Crucifix. Kabalo mo sa meaning anang crucifix? O kabalo pud mo kanus-a na nila igawas og ilahang ibayaw-bayaw? Kung tinuod mong mga Katoliko, dapat sayod mo ana, labi na sa mga RC. Siguro sa ubang mga Katoliko nga dili RC, basig wala na sa ilaha. Basig sa RC ra na ginabuhat. Kabalo mo unsa na? Crucifix ba, kato bitong gunita na nila nga ilang itaas nga naay lingin niya, mura siya naay corona, simbolo. Kabalo ka? Mao nay silbi murag simbolo sa kahayag iana na. Kabalo mo ana kung kanus-a na siya ipagawas? Kung wala ko masayop, mao nay igawas sa panahon sa kuan. Pagtagbo. Tagbo ka ng sugat ba? Kana bitong pagkahuman sa pagkamatay ni sa Misaya dayon. Di ba magtagbo man na sila sa kanang Domingo? Pagkabanhaw di ay. Pagkabanhaw, murag ana nga kapistahan na siya ipagawas nga iana-ana nila. Bantayin niyo ang crucifix. Unsay simbolo? Unsay itsura ba? Murag adlaw. Di ba? Murag adlaw, simbolo sa kahayag niya. Moingon mo, magpasalamat mo sa mga Spaniards kay mo'y nagtudlo og Kristyanismo, nilaganap ang Kristyanismo. Kung wala pa na, ang mga tao sa una magampo-ampo ra sa mga anito, sa mga punoag kahoy, magampo ra sa bituon, magampo ra sa bisag asa unsay ampuan. Pero kamo, asa mo nagampo? Kabalo mo unsay simbolo ng crucifix? Adlaw. Sun. Amo kita ana. Dili na lang ko kay di kapuyan man ko mag-edit gud og ako anang i-plaster diri ang drawing ana. Crucifix. Crucifixion. Unsa man taon ni si Auntie, nagpabadlong man. So kuno crucifix niya pagkaman katong lingin nga murag adlaw. Crucifix day na. Nya pagkahuman napa siya pa crucifixion. Okay, sige. Ato aning tubagon ning ato ang higala nga gikan, I think sa Sabadista ni. Pick yung Sabadista. Ngano man kay ngano man tayo pick ng Sabadista, kay ang tinuod nga Sabadista, ang ilang religion Judaism, dili Seventh Day Adventist ug kanang mga Sabbath keepers nga gipangtukod og mga Amerikano. Kaya at the same time, kanang ilahang Sabbath keeping kanang sa mga Amerikano, fake na puros. Ang practice sa Sabbath keeping sa Hudyo ug ang practice sa mga Americanized Sabbath keepers dili mao, imbento lang sa mga gipangtukod lang og Amerikano. Okay, direkta ta dinhi sa iyahang tawag ining observation. Kay ang crucifix daw kuno niya katod daw ang lingin ang porma niya, pagkahuman na adal siya murag adlaw daw porma. Mao daw na crucifix. Mali. Mali. Ngano man kay ang crucifix gikan sa duha ka pulong nga cruci og fixus. Buti pasabot ana, cross and the body. So ang crucifix kana naa sa kong likod. Katong ginamini mo, madam, nga tawag ining lingin niya urag adlaw porma, gitawag to siya og monstrance. Mao to ang gunitan sa pari kung naay gitawag og Eucharistic exposition. Mao na ang mga tao pag iprosesyon na siya, ipakita na sa gitawag og sa pari, tanang tao mangluhod dili tungod adtong simbolo nga adlaw, kun dili kadtong nabutang sa monstrance nga Eucharist, katong giingon ni Kristo, "This is my body," mao na ang akong lawas. Nganong mangluhod mi? Kay kanang gibayaw sa gitawag og pari nga naa sa monstrance, katong giingon nimo nga lingin nga murag pormag adlaw, si Kristo nang naa sa sulod diha. Okay, unahon sa taning gitawag og crucifix. Ang crucifix manggod, tradisyon na sa mga apostol og ilang mga disipulos kaniadto nga every lihok nila, basta naay koneksyon kang Ginoong Kristo, maghimo sila signing of the cross. O kaniadto, obligado man sila magampo, magatubang didto sa gitawag og altar sa Jerusalem. And at the same time, after the transition kung baga, gikan sa tawag ng Jewish religion to Christian religion, katong mga apostol, ang ilang ginahimo, magatubang sila sa east. Magampo sila, magatubang sa east. So karon, Sa mga apostol kaniadto, sa mga disipulos kaniadto, naa na sila mga practice, particularly sa Diocese of Rome and the Diocese of Antioch, nga ibutang nila, naa sila ibutang nga sign nga cross sa ilang pultahan, sa ilang sulod sa ilang balay, ug even sa ilahang gitong paglakaw, magbutang sila cross pagtimaan nga kanang maong ilang nga mga gipanglihok naay koneksyon sa Ginoong Kristo. Pero nganong gibutangan man na siya og lawas? Ngano man kay tulo man gud tong gilansang sa cross, madam. Ang atong Ginoong Kristo, tulo ang cross na dito. Ang atong Ginoong Kristo, si Dimas ug si Estas. Para i-emphasize nga si Kristo na nagrepresent na kang Ginoong Kristo nga gilansang sa krus, mao nang gibutangan og tawag ining fixus or body and naay tawag ining inscription nga naa sa iyang ulo, gitawag siyang INRI. Buot pasabot ni ana, Jesus Nazareus Rex Iudaeorum. Buot pasabot, Jesus of Nazareth, King of the Jews. So mao na ang crucifix nya, symbol of Christians man ang cross man god. So mao na kami mga Katoliko, nagi mi magpintas mi cross, among mga balay naa mi mga crucifix, manguros mi because ang mga Katoliko, Kristiyanos. Ug tama to imong giingon nga dapat magpasalamat ta sa mga Espanyol. Ngano man kay kung wala ang mga Espanyol, why Christian faith ang Pilipinas? And at the same time, kung wala ang mga Espanyol, walay ahukon, walay lubuton, kung baga, sa mga Protestante nga miabot sa Pilipinas 1904. Anang imuhang Americanized Sabbath sect, Sabbath keeping sect nimo naabot na sa Pilipinas, nagsugod na 1904. So, buot pasabot, not less than 200 years na ang Christianity sa Pilipinas before pa mo nanungha. Mao nang dapat mo magpasalamat sa mga Espanyol kaya kung wala ang tawag ini mga Espanyol, di matudlo ang Kristo ang Pilipinas. O possible, according to tawag ining Dr. Gregorio Saide, possible nga ang Pilipinas mahimong pagan and Muslim nation kung wala pa niabot ang tawag ini mga Espanyol. So tungod sa mga Espanyol, nakaila og Kristo ang Pilipinas. Tungod sa mga Espanyol, nakaila og Biblia ang naa sa Pilipinas. Number 2 point, gi-connect niya ang monstrance didto sa paganism. Ang Kristo man gud ang kahayag. And kita mga tao sa kalibutan, one of the symbol of light mao ang sun. Dili nang suga. Adlaw. Nya sa religious aspect, relihiyosong aspeto, kandila, di ba? So karon, ang mga pagano kaniadto nagsimba, tinuod nagsimba sila adlaw. Nagsimba sila adlaw. Unya kabalo man sila o kita mga Kristiyano, kami nga mga Kristiyano rather, eh kamo di mo mga Kristiyano. Kami nga mga Kristiyano, kabalo mi nga ang tinuod nga kahayag, ang tinuod nga Dios nga naghatag sa tinuod nga kahayag, ang Kristo. So mao na nga nagtimaan sa kahayag, adlaw nagrepresent kang Ginoong Kristo. Pero di lang kay muungot din na. Ngano man kay dili ang monstrance mao'y gisimba. Sa dihang ibayaw sa pari ang tawag ining monstrance, dili man ang monstrance ang gisimba. Ang gibutang sa monstrance mao'y gisimba. Oh, so nganong tawag ining adlaw man ang gibutang? Ngano man kay nagpadayag ka na simbolo nga kanang naa sa sulod anang monstrance, mao na siya ang tinubdan sa kahayag nga kinahanglan simbahon. And question, ginabuhat ba na sa tawag ining mga Katoliko for the first 300 years? Yes! Ginabuhat na nila, pero di nila mabuhat publicly. Kay every time ginabayo sa pari ang sacred host, mangluhod na ang mga tao. Ngano man, kasi Kristo nga kahayag nakig-uban pinaagi sa ilahang gitawag og misa. Yan. So, buot pasabot, dili siya paganized. Kung dili, gipadayag sa mga Kristiyano kaniadto, gipadayag sa Simbahang Katolika nga ang pagan practice kaniadto, gipaila nga kanang inyohang gisimbang adlaw di na tinuod nga Dios, mao ni ang tinuod nga Dios nga nasulod, kanang gisulod sa tawag ining monstrance. Kay ingon man si Kristo, "This is my body." Mao ni ang akong lawas. Si Kristo na mismo. And lastly, mga sir og tawag ining mga ma'am, ang Simbahang Katolika usa ka Christian religion. Dili ka makabasa sa mga libro sa kasaysayan or sa mga standard references nga. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana classified as pagan religion? No sir, no ma'am. So kanang moingon sila nga ang Simbahang Katolika pagan religion, mao na ang pangunahuna sa mga napasmong pangunahuna sa mga tagak nga naay tumong og tinguha nga dauton nila ang pagtuong gitukod ni Ginoong Kristo. Ang Simbahang Katolika, siya ang source of Christianity. Pagbasa ra mo kasaysayan, pagbasa mo kasi even ang tawag ining one of the daughters of Protestantism, mao ning gitawag og Amerika. Way magkaabot nga pagtuo sa Amerika kung walay Katolikong niabot dito. So ingon ana, mga sir ug mga ma'am. Mo na kini si Madam, kinsa may nakaila ini, tudloy pud na ninyo. Oy, lain na pud ana. Pasagdan ra na ninyo. Dili man na kana bitawng kaulawan lang sa iyang kaugalingon, kundi kaulawan na kung asa nga pundok ning bayhanan ni sakop. Di man kag napasi pa crucifixion. Monstras na kuno na si kana, monstras na kuno na. Ano no? Yeah. Ang monstrance, crucifix daw kuno. Kinukin taon puwera gaba. Puwera gaba. Wala di ta pailad, mga sir ug mga mama, kita pailad. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolan II TV Apulia Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.